Marte mo ka-share og maayong hapon adlaw. Followers! Sino makapalo? Abod times na days. Oh, muna siya oh, kwek. Oh, nanay mo saka oh, to ana. Wa nagyo danas. So ni saka na diri slalom. Muna siya diha ang naka-Android oh. Sige. Oh, napay-isay na. Kamang-kamax likod mo rin. Bantay mo tumban. Tato. Ibang awi. Gods. Okay. Tinanggungan mo. Wala tinanggungan. Okay. Ya samtang na nga bod na po lanta der nagmanman og kinsay maari kay ang tukbon. Dok. Si Golden nga kuan. Golden nga nang sumay. Ala. Wala, nasagol na rin. Sagol. Ani sagol. Tukon ang itoy. Tukon na mo gidamag ng iro ah. Labanat ba po sa tayo? No? Ako na mo siya kudo. So, may mga antog-lakaw-lakaw. Oh. Asa na siya punta. Bigay yung lantas ng kagalingon. Ito ang itoy, oh. Banat. Sa kami, oh. Kami mo sang ito. Sa! Oh, nagkalayo ka unahan. Okay, kaayang. Alright. Ay, gumo. Awi, daghan, daghan na pag-awi, ubay. So, di pa naman i-release ng mga manok kay gagmay pa kaayo. Di pa na-i-release ya, di pa na-i-release. Kapag ito ito, sus, mampiaw ng ito ya. Ito udagon yung manok siya before, sayang afterlife. So, diyan ay iro-aring gihiktan. Diyan ay CR abto, diyan ay layog na code. Adako, oh my goodness. Orang. So, mana siya diha, oh. Mga ano na sila, kay di. Kuha na. Ge. Ibutang na. Nanurot na. Tuy! Ano mga diha? Pwede, tuy. Di mo ka manok. Iro man ka. Iro ka. Yung identity. Sa kabalos Kabalas yung identity. yung identity nga ero siya. Nga paps siya kuan. Siya siki. Para so murte mo ka share og maayong hapon adlaw.